Ay, salamat ilabo. Nagagundang shop sa una. Katalata ra. Karon, ano yung mga bike? Barato ra bilog kong palit ani kasi mga bata ra. Mga kinawat na po nila. Pero dagan-dagan na akong gamit ba? Hindi na ko mang dispose. Uy, kini plastic. Kamera naghalin pero ako sa di pasuroy. Sakit ba ng hotel ba? Kinsa ka ko'y pasuroy ani? Wala ko'y. Wala na to si hapon na ko'y. Taman-taman to. Stoy dong. Uya, unsa man niya? Asa mo mo daw? Magdula namin dito kay alas 3 naman sa hapon. Aw, pasugwas ako dong be. Ay sa mo pagdula. Anong dili pa naman magdula? Papaday ka na mo. O dili, namaliyog lang gani ko. Bahala po kay, di man may musugot tungod dili may sulan. Aw, sulan man tamo ani. Ay, sulan. Kana ko'y di para makadula tagpisunit. Gani iya. Sige dong, paliyog sa suri aning hangir ug basket. Hangir og basket. Asam pa na may suro ya. Basta bisang asam, basta masuroy lang ninyo na. Aw, sige ya. Lakaw sa amin. Amata may suroy. Sige, amping mo ha. Sige. Hangir! Basket! Hangir! Basket! Ay saya, di ko tagriya oh. Kita na ya dyan, no? Ako'y. Hangir mo diyan! Basket po diha. Matay na sure, man akong hangiran eh. Hindi niya mahali akong paborito ang t-shirt ko. Matay kinahan dyan yung maugar ang makay paborito. Sukuton ako niyo niya. Hangir! Basket! Hangir mo diyan! Ay dong! Ay, boss! Asa man? Asa may ata? Ay dong, baligyan yung hangir basket. Di kaya nga kayo na ko para maugar ang paborito ang t-shirt ba? Uy, kuy. Baligya. Wala ko sila yung nga ibaligya no. Bitaw ko no, wala bitaw siya nag-ingon. Ano sa nga dong, baligyan nyo dili. Dili ya, oy! Suroy naman ni. Tara, suruin na nato. Wala si manugol, hindi baligyan. Di bakal plastik! Di bakal plastik! Sinjo di ay! Antay sa kaya naman kayo ni, di naman siguro ni Maling. Ako gibuslot. Di lang ko ani. Basket! Ay sa dong. Uy, Cord! Unsay ato? Yung dala dong. Hangir og basket, butang masiguro ka. Plastic ni dong mo. Dili kol bakal. Kita na bitaw ang plastik! Mangutana pa yung ka! Ay, sorry dong. Wala gamit sa inyo ha. Kanang wala man igamit sa mo ah. Gipasugo raman mga atong tag-iya sa jam shop! Sa man ni baligya ni? Dili! Ngan mo dili man. Suroy naman ni. Bataan. Ewa ko'y! Uy, dala di mo. Nanami diri yan, nakabalik na may gikan suroy! Oo niya, kumusta niya baligya? Unsay baligya? Kada kong hangir ug basket. Patay! Wala na mo di baligya! Duha ba ya unta ka mo palit? Ay, naunsa ka nung wala mo nagipapalit. Ayaw nga, ingon man ka isuroy ra! Suroy nilang pud na mo kapoy gani kayo sige baktas. Sus, di mo abot ba? Pinapi. Pero ko'y!